Gipasaka na sa Department of Social Welfare and Development Office sa ilang legal unit ang reklamo sa usa ka akap beneficiary sa Davao City kansang cash assistance gitapyasan matud pa og 2,000 pesos sa usa ka nagpailang layason sa barangay. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Anaan na sa legal unit sa Department of Social Welfare and Development Office kun DSWD 11 ang reklamo sa usa ka akap beneficiary sa barangay Ilang, Davao City. Kinumduman nga niadtong September 4, gipod-apod ang akap nga cash assistance sa mga beneficiaryo sa maong barangay. Apan kinaugmaan, nangolekta ang matod pa liaison sa barangay og 2,000 pesos gikan sa nadawat nga ayuda sa nagreklamong beneficiaryo. Sa karon po sir no, naano ni sa samwang legal unit sa office. Bali, sa legal unit na po together with dili na ako sure, but together with the RTC na gi-turn over na ni sa na to ang mga PAO, sila na po ang nag-work together na makuha ning investigation. Sumala pa nga wala matud pa mahusay ang unang panag-istorya sa nagreklamo o ang giingong liaison sa barangay. Nagdumilit na nga motubang sa kamera ang nagreklamo. Apan gibutyag ni ining personal nga nakigistorya sa ilang balay ang gikaingong liaison officer sa barangay. Apan wala gyapon nahusay ang ilang problema. Padayon niya ginakuhaan og pahayag sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang maong liaison officer. Apan wala pa kini mitubag sa mga text o tawag. Desidido sab ang nagreklamo nga kasuhan ang maong liaison officer. We made sure naman po na well coordinated naman po ang nag-complain po. Una na nga nagpahinumdum ang DSWD sa mga makadawat og ayuda nga dili kini ihatag sa bisan kinsang individual. Kung ugali man nga dunay mosulay og tapya sa inyong nadawat nga ayuda, mamahimo kini nga i-video o i-report sa buhatan sa DSWD. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.